what to do. Let's think. Nulong na migira guys. Tanaw na to saan na to pagbili sila guys. Oh, kita ka ng bulangoy, fresh pa kayo na ba? Gikan man na sa mong farm. Yan man sa shop. Gikan man na sa mong farm. Ang presyo ani kay $20,000. Kaya mong bala guys. So, Balaw, kana kay kung sa maiko lagi ana Gigi. Ayun, pakita sa inyo. Tulong na. Dali, padulungon. Dali, madali. Ay, kapan. Ala, nagkana. Padulungan tayo sila. Dali, nagkalan na. Dali, namuli ko. Bugong kayo. Manag naman. Dali, namuli ko guys. Dira kami muli ko guys. Ay, traffic. Dira muli ko guys. Asa may mga ato sa gubat. Gubat na may undangan. Doon namin sa World War Barangay 2. World War Barangay. Barangay 2. Ano yung mga truck na makabangga di sa mo. Mulupan pa rin sila ba? Dito na yung mulupan. Tara! Tulong na. 150 na ang dagan na mo guys. Ngani na ako sa agay 150. 150 na ang dagan. Kasi ma-ambush ni karon guys. Tapos siya, yun ang pagbuka katok. Gamay lang ka. Anak. Oo, anak. Okay, siya pa. Ang video na i-search. Guys, shout out daw. Hoy! Nyawa! Shout out daw, shout out! Bawas out sila guys. Agay wa. Agay awon. Nyawa ko, may bay. Tara, ina na guys. Apit na guys. 5,000 miles na lang makabot namin. Na-chairman na mo guys. Yawa kasi yan. Ayaw pagkita ko, bumok ni ano man niya mo. Para sige ni ano man yawa. Sikat lang, sikat. Pagdalo sa kinano. Ay, tulungan ka! Ano? Kuman!
Sino? Hala, na missile! Tago! I'll let you know that you're my only one. I know you're feeling alone. I fuck you till you come. Said I don't understand how you don't